Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Maria Cristina ang akong i-share karon sa inyo ha guys is related ni siya sa trabaho. Bisan asa ta mo trabaho, madagko man ngo kumpanya o gagmayng na kumpanya, naagid ni siya always guys. Mao ni ang words nga sip-sip. So, sip-sip sa trabaho. So, kani nga words nga sip-sip guys is dili gid ni siya mawala bisan asa nga trabaho, bisan asa ta ma-assign sa opisina man, sa factory man, o sa naaba ka sa sales marketing, naagid ni siya ang words nga sip-sip. So, na ako ipakita ninyo nga clip na video nga para makahatag sa inyo og inspirasyon as a worker or empleyado. Day, nako ipangutana ba ay lang kalain day ha? Unsa ka tinuod day nga imo kong gipanabi dito sa Pikas Branch nga sip-sip daw kuno kaayo ko sa ato ang boss. Kabalo na day ka sa chika dito sa Pikas Branch day day. Ngano yung angay pa man nimo ipangutana sa ko nga tinuod bitaw gyud nga sip-sip bitaw gid ka. Dili na nimo angay ipangutana sa kuha oy nga tinuod man gid nga sip-sip ka nga tanan na lang nimo trabaho gina-appreciate sa ato ang boss, samantalang ang uban din ha sa ako nga gibuhat na nako tanan nga naa si boss mo ning kamot ko nga makita niya ang akong trabaho, wa gid ko gi-appreciate. Ikaw ra gyud nga naasa kuan, ikaw ra gid ang gi-appreciate ni boss unya ako nga na siyang atubangan, wala gid in town unya mo reklamo ka nga kuan sip-sip ka nga tinuod bitaw gid na. Dili mangguday, sayop manggud na ang imuhang gibuhat nga imo kong gipanabi dito sa Pikas Branch nga sip-sip ko kay akong trabaho gi-appreciate ni boss. Unya ka na ang imuhang giingon day nga bisan gibuhat na nimo tanan ang imong trabaho mga sugo ni boss unya wala gihapon gi-appreciate. Dili manggud na ana nga sa pamaagi day nga kailangan nato maning kamot og trabaho nga naa si boss kay para lang ma-appreciate niya ang atong maayo nga binuhatan, maayo nato nga trabaho. Bisan og wala si boss day, mo trabaho gihapon ta og maayo kung unsay ato ang trabaho nga gi-assign, trabahoon nato siya nga maayo day. Dili buot pasabot nga kung nahibaw-an ni boss nga maayo ka mo trabaho nya gi-appreciate niya, ino na dayon kang sip-sip. Mali man gud na imong ginabuhat day. Mao ba day? Hala ka day, sorry jud kaayo day ha nga. Kuan, nang nasulti to nako, napanabi nako sa Pikas Branch nga sip-sip ka day. Hala sorry jud kaayo day ay kay abi man gud nako day og kanang nagpakuan ka ba, nagpa-impress ka sa kay boss sa imong mga trabaho, nagpa-impress ka sa iyaha, nagpasikat kay para lang manotice ni boss ug ma-appreciate ang imuhang trabaho niya, samantalang ako nga gibuhat na nako tanan nga naaga ni si boss nakakita, wala gid ko gi-appreciate. Sagdi lang day kay kung sa sunod kanang buhaton nako ang imuhang giingon nga bisan wala si boss ug naa si boss, ako gihapong buhaton ng akong trabaho nga naka-assign sa kuha. So daghan kayong salamat day ha og sorry gid kaayo day nga gipanabi ti ka day nga sip-sip ka. So mao to siya ang video guys nga buot pasabot related siya sa trabaho nga sip-sip sa trabaho. So sako nang gi-mention nga kanang sip-sip nga words dili gid na siya mawala bisan asa ta manarbaho naa gyud na siya. So kung nagustuhan ninyo ang akong video, paki-subscribe na lang tapos click ng notification bell para masundan
ninyo ang uban pa nakong mga video. Hope makahatag ko sa inyo og leksyon sa mga trabahante dira, sa mga empleyado. Hope nakahatag ko ninyo og leksyon nga kanang words nga sip-sip dili gid na siya angay unta i-apply sa atong mga grupo or group of employees o grupo sa empleyado, kay kana siya toxic ra gid na siya nga words. Pero dili man gid nato siya malikayan, dawat-dawat na lang gid ta, pero ang importante gid i-avoid gid nato na ang mga toxic people sa trabaho, samot na nang muana nga nalang gani kay maayo nga binuhatan nga mai-appreciate sa atong boss, ino na dayon tang sip-sip. So naaga ni istorya guys nga akong nabasa na let your boss notice and appreciate your good work. Dili kay magpa-impress ta, buhaton na to ang tanan, mo trabaho ta, nga naa si boss, unya kung wala ra ba si boss, magtanga. So, dili na nato siya angay i-apply guys sa atong kaugalingon. Kay mao nay makahatag sa ato og pababa sa atong level as a empleyado. So daghan-daghan kayong salamat guys kung nagustuhan nyo. Hanggang sa muli!